ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya lan mo pangitaon ko ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Naabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga nakapangutana ka nga grabe na ka dako ang imong problema or pagsulay nga naabot sa imong kinabuhi? O di ba ka nangandoy ka nga naay solusyon sa mga problema nga imong gibit-bit karon or sa sitwasyon nga naa ka karon nga wala ka na sayod unsay kasulbaran niini? Nangandoy ba ka? O di ba ka naa ka sa taliwala sa mga pagsulay nga tan-aw nimo wala kay karamay o walay nitabang sa imuha. Murag ma-feel nimo nga ikaw lang. Ana kanindot niining kabuntagon o niining panahona nga magatuon kita mahitungod sa pulong sa Dios. Magisgot kita mahitungod kung unsa ang plano sa Ginoo likod sa mga problema, likod sa mga pagsulay, likod sa kalisdanan. Ana abay tumong ang Ginoo ngano iya maning gitugot nga mahitabo sa atong kinabuhi. Usa ka buwan or pila ka adlaw ang miagi, nakasinati ta sa maong bagyong Odette. Daghan kayo ang mga guba, mga balay,
O di ba ka mga panginabuhian o pila nagkatuig miagi mga bulan nga diin anapod naghambin kita sa mga problema na apektuhan ang matag usa tungod sa maong COVID. Apan niining taliwala sa mga problema. Atong pangutanon ng atong kaugalingon, ana abay tumong ang Ginoo. If imong nakita nga din ang imong mga minahal sa kinabuhi nangamatay, o di ba ka namatay tungod sa COVID, o namatay tungod kay naa sila balatian, o di ba ka ang imong ginikanan, o ang minahal mo sa kinabuhi nga maoy imong gisaligan, gikuha sa Ginoo. Tiliwala ni ining mga sitwasyon. Nakapangutana ba ka sa Ginoo? Or imo bang nakita nga naay tumong ang Ginoo? O bani ako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug atong hisgutan, atong sugdan og hisgot ang pagkinabuhi sa Kristohanong pamaagi. Ug atong subaybayon ang tibok nga libro sa Santiago ug akong unhan sa pagsugod diri sa kapitulo 1, bersikulo 1 hantod sa 12. Ang pulong sa Ginoo kini nga libro sa Santiago. Grabe ni siya ka anindot nga diin tudloan kita unsaon pagpadayag sa mga pagtulunan nga may kalabutan sa pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Diha sa panglantaw sa usa ka Kristohanon. Gituki sa tagsulat niini nga libro ang nagkalaing-laing hisgutanan sama sa kadako or kadato or kawadon or pagsulay o mga maayong pamatasan, paghukom ng daan batok sa usa ka tawo o pagpaubos or paghukom sa uban, di ba ka panghambog, ana apoy pagpailob o ana ang pagampo. Ginahisgutan niini unsaon paggamit sa sakto ang ato ang especially ang atong mga dila kung unsa man atong masulti ngadto sa ubang tao. Munang karon uban ni ako sa pagtuon sa pulong sa Dios nga diin ato ang tanawon pud ang atong kaugalingon kung unsa may dapat ato nga usbon ug unsa may dapat ato nga mas i-improve pa para mahimaya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Before ta moadto sa unahan, tugutan ako ang matag-usa nga diin iduko sa ang atong mga ulo and then magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon. Dios, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami anaa pa karon nakapaminaw, nakakita, nakadungog sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga din ikaw nagpaabot nining pulong dire sa amoa ug tugoti Ginoo imong balang espiritu nga din padayon magapanlihok sa matag usa nga din among masabtan ang imong mensahe nga din kung unsa may dapat among usbon sa among unahuna, sinultihan or binuhatan, ikaw ang Dios nga maoy magausab sa amoa. Tungod kay bisan unsaon na mapagpaningkamot kini walay kapuslanan. Tugoti o Dios ang imong makaanakan karon nga maminaw nga makakuha sila sa imong mensahe ni bisan ako sa ubos sa tanan ubos nimong alagad. Ikaw ang Dios nga diin magagamit sa ako para sa imong mensahe. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Again, ang atong pahisgutan karon sa kapitulo 1, bersikulo 1 hantod sa 12. Magahisgot kita mahitungod kung unsa ang tumong sa mga pagsulay or kalisdanan nga naabot sa atong kinabuhi. Akong basahon ang pulong sa Dios, nagaingon, diri bersikulo 1. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios og sa Ginoong Hesukristo. Alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Bersikulo 2. Mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Sa bersikulo 1 o bersikulo 2, ang tumong sa mong pagsulay is para sa tinuod o makahatag kini natog tinuod nga kalipay. Sa bersikulo 3, ang tumong niini para mapakita kung unsa ka tinuod ang ato nga pagtuo. Sa bersikulo 4, magpakita nga diin mahimo ta nga pinaagis pagsulay mutubo kita sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa bersikulo 5 hantod sa bersikulo 8,
niini gitugutan nga diin sa ato mga pagsulay mas moduol ta sa Ginoo pinaagi sa pag-iistorya sa iya or pinaagi sa pagampo. O sa kinalasan nga bersikulo 9 hangtod sa 12. Mao nga ato makita nga diin dili lang ikaw ang nakasinati sa maong pagsulay, kundi tanang anak sa Dios, alagad sa Dios, nakasinati sa samang kalisod or pagsulay. Munang atong subaybayon, kung unsa may katuyuan niini. Balikon ko sa bersikulo 2 nagingon ang pulong sa Dios. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kung ato siyang tanawon diri, ang gusto ipasabot sa maong tagsulat niini nga diin, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay niabot kaninyo. So atong nakita diri nga diin, iyang gipasabot nga ang pagsulay is naa sa kinabuhi sa Kristohanon. Wa nagpasabot nga diin kumusunod ka or naa kay relasyon sa Ginoo, wala na kay kalisod, ana na ka sa hanindot or kaharuhay nga kinabuhi. Wala nagpasabot nga diin maingon ang kinsa man ang mga tawhana nga maingon sila nga kumusunod ka sa Ginoo mahimo nga malampuson imong kinabuhi. Yes, spiritually nga diin secured ka sa kamot sa Dios, pero wa nagpasabot nga diin kumusunod ka sa Ginoo automatic madato ka. Automatic wa na kay kalisod. Automatic kung naa kay balatian kumusunod ka sa Ginoo maayo ka. No. Kung gusto man ganita, kung atong sabton, kung isunod ta sa Ginoo tungod kay madato ta, then atong gisunod dili ang Ginoo kundi dili ang atong pagkadato. Kung misunod ta sa Ginoo tungod kay naatay balatian, and then mosunod ta sa Ginoo tungod kay ganahan ta maayos balatian. So ang atong giapas is ang kaayuhan dili ang Ginoo. So atong masabtan niini, ang gusto ipasabot sa maong tagsulat, ang gusto ipasabot sa mensahe sa Ginoo nga diin ang pagsulay naabot sa imong kinabuhi para makahatag kini nato og unsa man. Isipa nga bulahan kamo ug makahatag ka nato og tinuod nga kalipay. Nga naman, tinuod nga kalipay tungod kay maingon ta nga tinuod ana ang mga problema. Tinuod ana ang pagsulay. Tinuod ana ang mga kasakitan. Ana ang mga kalisdanan. Pero wala nagpasabot sa maong mensahe nga miingon siya nga diin makigbato ka sa maong problema, makigbato ka sa maong pagsulay, sa maong kalisdanan nga ikaw lang. Wala miingon ang pulong sa Ginoo nga ikaw lang. Pasabot nga na, if ang Dios mao tag-iya sa imong kinabuhi, siya mo nasayod sa imong kaugmaon, siya mo nagkupot kanus ka natawag, kanus ka mamatay, siya ang Dios nga mao nasayod sa tanan. Kung iyang gitugutan ang kalisdanan nga maabot sa imong kinabuhi, bulahan ka tungod kay nakita sa Dios nga naa siya tumong nga gustong ipaabot sa imong kinabuhi. It could be nga diin tungod niini nga problema ma-remind ta nga naa ang Ginoo sa atong kinabuhi. It could be nga pinaagi niini nga problema maabli ang atong unang-huna nga din kinahanglan nga moduol ko sa Ginoo. It could be nga diin sa pag-abot sa maong problema sa mga kalisdanan, mao ni siya ang rason nga diin nailhan nimo kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa usa ka sitwasyon nga hapit ka mamatay, kinsa imong gisangpit ang Ginoo. Kung ato makita diri, ang mga kalisod, ang mga kalisdanan, magdepende po ni siya kung giunsa nato siya pagtan-aw, especially connected kung unsa ang ato ang relasyon diha sa Ginoo. Nga naman, siguro pipila sa mga tao, ang tanaw nila sa problema, gitugot ni siya para mubunga og kalagot, mubunga og kasakitan, mubunga og pangdaot, pagguba. Mao na sila ang ilang perspective sa mga tao nga wala miila nga din ang kalisdanan is gitugot sa Ginoo para kita mahimo nga mas mapaayo pa nga din makahatag kinig himaya sa Ginoo pinaagi ni ining kalisdanan. Nga din giunsa nato pag-respond sa maong kalisdanan is makahatag sa himaya sa Ginoo. So pastor, imo habang pasabot nga diin ang Ginoo nalipay kung ang iyang mga kaanakan is nagkalisod-lisod. Pastor, imo bang pasabot nga din ang Ginoo is nalipay siya nga diin magtan-aw nga ang iyang mga kaanakan is nagkapandol-pandol, nagkapangus-pangus, nagkasuamod, nagkasamad-samad, mao ba nay kalipay sa Ginoo? Ang Biblia is wala nagamention niana. Pero usa sa timailhan nga ato makita nga ang Dios is tinuod, nalipay siya, pero dili tungod kay nag-antos ka. Nalipay siya tungod kay ikaw bisan sa kalisod nagpabilin ka
diha sa Ginoo. Mao ni siya ang makahatag og kalipay sa Ginoo. Muna ang Ginoo is masubo siya if ever naabot ang kalisdanan sa imong kinabuhi, naabot ang problema sa imong kinabuhi. Tapos ang resulta ni palayo na hinuon ta sa Ginoo instead nga magpabilin ta og mas mudot-dot pa ta duol sa Ginoo. Muna makahatag og kasubo sa Ginoo. Kanunay natong timan-an nga walay problema, kalisdanan nga niabot sa atong kinabuhi nga dili nato kaya. Tanan is kaya nato. Siguro ang problema sa kadaghanan, ang pinakasayon nga solusyon sa maong problema is kung imong talikdan ang maong problema. Mao ni siya ang pinakasayon nga solusyon. Ang mudagan ka palayo sa problema. As if nga magunahon na ta nga diin wala na tay problema tungod kay atong gitalikdan. Pero anaa gihapon siya. Pero ang gusto ipasabot sa Ginoo sa atong kinabuhi, ana ang kalisdanan, ana ang problema, magpabilin ta sa Ginoo tungod kay kini mao tinuod nga makahatag kanatog kalipay. Ug hinaot nga diin sa matag usa sa atong kinabuhi. Atong tan-awon ug atong lantawon nga diin kung naa may mga problema sa imong kinabuhi naabot karon o naa may mga kalisdanan, kalisod sa imong kinabuhi naabot karon, atong tan-awon ang Dios unsa man ang tumong niya niini. Ug atong tan-awon, atong hinuklugan sa atong kinabuhi, ana bay tumong ang Ginoo. Nibisan sa mga problema sa kalisod, nahimaya ba nako ang Dios kay tungod niini ug pinaagi niini. If nahimaya nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, kini siya makahatag og tinuod nga kalipay. Atong tan-awon, ang atong kalipay wala sa mga butang nga naa sa kalibutan. Ang atong kalipay wala sa mga butang nga imong naangkon, nabatunan sa imong kinabuhi. Wala sa mga achievements sa imong kinabuhi. Wala niining mga butang nga wala niining kalibutan. Kaya kung atong tan-awon ang kalipay nato naa sa atong pamilya. If bisan kinsa sa atong pamilya nga kuhaon sa Ginoo, di na ta malipay. If ang atong kalipay is naa sa atong partner, if wala na mo'y relasyon sa imong partner, o di ba ka mag-away mo, o di ba ka imong partner kuhaon sa Ginoo, wa na kay kalipay. If ang imong kalipay naa sa bahandi nining kalibutan or may itag kwarta, ay kung wala na kay kwarta di na ka malipay. If imong kalipay is naa sa imong hobbies or naa sa sports, so kung dili na kakaduwa ni ana, dili na ka malipay. Ato makita diri nga ang tinuddan sa kalipay is wala nato gibutang sa mga unsang butanga sa kalibutan. Ang atong kalipay is naa diha sa Ginoo. So moingon ta, bulahan kamo if maabot ang pagsulay sa inyong kinabuhi. Nahimo mong bulahan nga naman. Tungod kay atong nakita nga din bisan niining pagsulay, wala ta matandog tungod kay ang atong kalipay naa sa Dios. Apan if ever moingon ta, pastor matandog man kita, yes, emotionally. Yes. Pero ang gusto sa Ginoo nga pinaagi ni problema, mas muduol ta ug mudut-dut saya. Munang niingon siya sa bersikulo 3, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Bersikulo 4, paniguroa nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. So ato makita diri nga diin, bulahan kamo sa bersikulo 2, if maabot ang pagsulay sa inyong kinabuhi. Tungod kay sa bersikulo 3, ang purpose pod or ang tumong sa mong pagsulay para sulayan or sukdon ang ato ang pagtuo. Kung ana pa batay dako nga pagsalig sa Dios. If nagpabilin pa batang naa diha sa Ginoo, kanunay ta ni atin og prayer meeting, kanunay ta ni atin og Bible studies, kanunay ta nagbasa sa Bible. Apan pag-abot sa mga problema, nawagtang ang ato ang lig-on nga pagtuo sa Ginoo. Munang gusto ipasabot sa Ginoo, bulahan kamo nga naa ang problema para makahatag kining tinuod nga kalipay ug usap pa niini, mao ni siya ang pagsulay nga diin sulayan gayud ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Kaya nga naman di ay, nagingon diri, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo, gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Ato makita diri nga diin,
Kung idawat ta o naatay relasyon sa Ginoo, tinuod nga naatay pagtuo na kailata sa Ginoo. Pero ang gusto sa Ginoo nga diin mo lahutay pud ta. Wa nagpasabot nga diin sa pagdawat nimo sa Ginoo anhi og anhi lang kutob og mao na ni siya. Dili. Ang gusto ipasabot sa Ginoo nga mulahutay kita. Ang pinakasayon nga desisyon sa kaluwasan mao ang pagdawat ni Ginoong Hesukristo isip Ginoo og manluwas sa atong kinabuhi. Apan ang pinakalisod mao ang pagkinabuhi sa adlaw-adlaw puno sa problema o kalisdanan. Apan dili ta mabalaka tungod kay ang Dios mo'y naghatag og kalinaw, ang Dios mo'y naghatag og kalipay. Ni bersikulo 2 nag-ingon nga diin ana ang problema, na ang kalisdanan, apan maghatag kini natog tinuod nga kalipay. Nga diin sa bersikulo 3, mulahutay kita tungod kay nagtuo kita ug naa ang atong pagtuo gisulayan lamang aron pagpakita nga tinuod og seryoso ta sa Ginoo. Para sa bersikulo 4, mahimutang hingpit nga alagad or mahimutang hingpit nga anak sa Ginoo. Nga diin gi-prepare ka sa Ginoo nga diin mahimo nga diin ang Dios maoy mahimaya sa imuha nga kinabuhi. Kung atong tanawon diri sa bersikulo 5, apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon og maluluyon man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga musunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton. So atong nakita diri, ana ang pagsulay para sulayan ang atong pagtuo. Nga din makahatag kini natog tinuod nga kalipay. Aron sa bersikulo 4 mahimo kitang hingpit nga alagad sa Dios. O sa bersikulo 5 hantod sa 8 pagpakita kini nga din anaa mga pagsulay og kinsa man tong nakulangan sa kaalam, kinsa man tong nakulangan nga din wala nato nasabtan kung unsa ang tumong sa Dios regarding niining pagsulay or kalisdanan. Tungod kay nay mga panahon nga usahay di nato masabtan ngano gitugot sa Ginoo kining sitwasyon na. Usahay di nato masabtan nga din mura gikumot ang atong kasing-kasing nga makapangutana ka sa Ginoo ngano kani pa man ang nahitabo o Dios. Ngano kani pa man ang nahitabo Lord. Ngano imo pa man gikuha ang akong minahal sa kinabuhi Lord, something na ana. Ngano naguba man among balay sa panahon sa Odette. Ngano nasunog man ang among balay. Ngano namatay man ang akong ginikanan. Ngano namatay ang akong anak. Ngano wala man ko kapasar sa akong pag-eskwela. Ngano naputol man ang akong kamot. Ngano na may disability ang akong lawas. Ngano di na man ko kakita Lord. Ngano di man ko kadungog. Usahay nay mga sitwasyon nga dili nato masabtan sa atong kinabuhi nga tanaw nato magkapangutana ta sa Ginoo. Kung kinsa man tong nakulangan og kaalam, papangayua siya diha sa Ginoo. Ang Dios maluluyon siya og puno sa grasya nga andam niya ihatag kini og pasabton ka niining mga problema. So mo na nga nindot ihabit sa matag usa sa atong kinabuhi. Kanaging every morning or night or kag naa kay libre nga panahon nga mingaw tapos naa kay dako kay nga problema. Nindot kayo nga diin mulingkod ka, maghinukto ka kadali, and then imong hunaw-naon mangutana ka sa Ginoo, Lord, unsa may tumong nimo ngano nahitabo man kini. Pasabta ko Lord para dili mag-rigor ang akong hunahuna, nga dili huot ang akong kasing-kasing. Kana ganing imong personalon nga diin mangayo ka sa Ginoo. Lord, pasabta ko sa maong problema. Mao ni siya ang nindot nga ihabit sa mga Kristiyanon. Dili tungod kay abot ang problema, bisan asa na lang kaniadto, bisan unsa na lagi pang istorya, bisan unsa na lay ato nakita diri nga din gusto sa Ginoo, nga din moduol ka sa iya tungod kay siya mo'y nakasabot sa imuha. Sa tanang tao ang Dios mo'y nakasabot sa imuha, walay ni bisan usa nga nakasabot kung kinsa or unsa kadako ang imong problema or imong gibati. Siguro mo simpatiya man siguro ang tao pero dili makalabaw sa simpatiya sa Dios tungod kay siya mo'y mas nasayod sa imuha ug siya mo'y
siya mo'y nagbuhat sa imuha. No, ang Dios nasayod kayo siya. So ato makita diri ang kaning bersikulo 5 ug bersikulo 8, gitugutan sa Dios nga maabot ang pagsulay o kalisdanan para kita muduol sa Ginoo ug magampo sa Ginoo. Ato nakita diri tungod sa kalisdanan, tungod sa problema, gihimo kani nga naabot sa aton kinabuhi para unsa? Para kita muduol sa Ginoo. Dili mo palayo sa Ginoo. Nagingon sa bersikulo 6, bersikulo 7 ug bersikulo 8 nga diin if or kun muduol ka diha sa Ginoo. Duol diha sa Ginoo nga naay pagtuo og dili ang pagduha-duha. Nga naman, usahay man gud natay batasan nga magampo ta sa Ginoo nga Lord, tubaga ang akong mga pagampo, tubaga ni siya Lord nga kani mao ni siya akong tinguha nga diin magamit pud sa imong buluhaton. Tapos human ni ampo, magunahuna pud ka. Tubagon ba ka to sa Ginoo no? Like man nakagampo tapos nagunahuna ka if tubagon ba sa Ginoo or dili. Like ana ang pagduha-duha, murag imposible man siguro tubagon sa Ginoo. Ato nakita diri, kung muduol ta diha sa Ginoo, duol uban sa pagtuo og dili ang pagduha-duha. Niampo ka man lang, ihatag na ang tanan. Nga naman, syempre, ang gusto sa Ginoo is ang tinuod na kasing-kasing, nga nangayo sa iyaha, nga makahatag kinig kahimayaan sa Dios o kaayuhan sa iyang mga katawhan. So, sa panahon sa kalisdanan, sa panahon sa kalisod, atong ihabit sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, magampo ta, muduol ta sa Ginoo. Lord, pasabta ko sa mao nga sitwasyon. Lord, pasabta ko sa mao nga kalisdanan. Lord, pasabta ko unsa may tumong nimo niini nga sitwasyon. And then tugutan na to nga diin muduol ta sa Ginoo, especially sa atong pagampo nga naay pagtuo. Dili ang pagduha-duha. Mao na nga diin sa bersikulo 9. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kay pauswagon sa Dios. Ug ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit nga makapalaya sa balili, ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato. Takulahaw lang nga mamatay siya samtang nagkapuliki sa iyang patigayon. Unsa may gustong ipasabot sa maong mensahe? Ang gusto ipasabot sa maong mensahe nga diin, madato ka man o mapobre, ang kalisdanan maabot sa imong kinabuhi. Wa nagpasabot nga diin kung pobre ta tungod kay usahay manggod. Don't get me wrong, usahay na yung mga pastor nga kanunay lang maghisgot nga diin murag pro-poor and then anti-rich. Murag kamo mga pobre is tugutin ninyo nga din ang duol kamo sa Ginoo tungod kay ang Dios na iplano sa iyong kinabuhi, mahimo mong mausuwagon something na. And din maabot ta dili ta manundog sa sama sa ubang dato nga diin nani kwarta tapos mopalayo sa Ginoo. Wait sa ato siyang tan-awon diri nga dili ta mo ingon tagbayas ta nga din agto ta sa pro-poor tungod kay naa sila sa kalisod or may tag nagkalisod sila sa ilahang panginabuhian. Tapos murag feel na to nga din walay problema ang mga dato tungod kay daghan sila kwarta. Hey, don't get me wrong. There is equality in the eyes of God. Pasabot niya na nga diin dato pobre si bisan kinsa anaay problema tungod kay ang Dios anaay tumong sa ilahang kinabuhi. Wa nagpasabot nga dato sila walay problema. Wa nagpasabot nga kung bright sila walay problema. Usahay gusto mo gud nato ipalift up ang katong naa sa kalisod, ang katong dili kayo maalamon, kadtong grabe kayo manggiwawon, tapos ato ang murag ato ang i-discredit gamay ang mga dato or ang maalam or ang kanang mga bintaha sa kinabuhi. Again, ang pulong sa Ginoo gusto niya ipasabot nga diin patas kita atubangan sa Dios nga naay kalisdanan ang tanan ug ang gusto sa Ginoo unsa man ang status nimo sa imong kinabuhi muduol ka sa Ginoo tungod kay ang tumong sa Dios nga diin ang kalisdanan naabot sa imong kinabuhi para ikaw muduol sa Ginoo musangpit sa Ginoo para maghatag og himaya sa Ginoo.
Wala niingon ang Ginoo nga diin nakabase siya sa status sa paghatag sa pagsulay or sa pagtugot sa maong kalisdanan. Dili. Naabot sa problema nato ug ato ang sagubangon. Apan, ang gusto po ipasabot sa maong pulong sa Ginoo tungod kay siguro niining libro sa Santiago, especially kung mabasa nato sa kapitulo 2 o sa kapitulo 3, mga pipila ka Domingo ang moabot pa, ato makita po diri nga naay mga batasan, especially sa mga dato nga diin kanabang tan-aw mo gud nila is taas kay sila, tapos ubos kayo ang pagtan-aw nila sa mga tawo nga kabus or sa mga tawo nga kanang nagkalisod sa kinabuhi. Mao po ni siya ang problema. Ngano man, tungod kay ang Ginoo gitanaw niya ang matag usa nga patas. Kabus ka man or dato, ang tanaw sa Dios is patas. Pero ang tao nga diin nahimo siya nga dato or dunahan, ang tanaw niya sa mga tao nagkalisod is ubos kayo, dili equal. So ato makita diri nga naay problema. Munang gusto ipasabot sa mga author nga din ana ay equality atubangan sa Ginoo nga ikaw dato is dili ka moingon nga magbisi lang ka kung unsa man ang mga butang nga naa sa kalibutan. Don't get me wrong, dili sayop nga mahimo kang dato, dili sayop nga mahimo kang busy, pero mahimo siya nga sayop kun unsa man. Kung imong gikalimtan ang Ginoo, panduha. Kung wala na kanitan-aw nga kalibili mo ang sa katao tungod kay kana siya garbo na siya ug dili na siya pagpailob. Pantulo, tan-aw nimo kaya na nimo tanan nga ikaw lang ug wala na kami sangpit sa Ginoo. Mao ni siya ang problema. Ang sa mga kabos, masabtan maguna to sa mga kinabuhi sa nagkalisod tungod kay sa panahon sa kalisod mo sangpit kas Ginoo. Kalisod sangpit sa Ginoo. Kalisod sangpit sa Ginoo. Kalisod sangpit sa Ginoo. Pero kung naka sa kaharuhay usahay malimtan maguni sangpit ang Ginoo tungod kay tan-aw nimo wa na kay problema. Mao siya ang gusto ipasabot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Makabus ka man or adunahan ka man, ang Ginoo is muhatag siya kalisdanan sa imong kinabuhi para pagpakita og pagpahinumdum sa atoa nga kitang tanan atubangan sa Ginoo. Is patas lang gihatagag pagsulay para unsa man tumong para moduol ta sa Ginoo. Nagingon diri noy bihantod sa 11 nga diin kitang tanan mga matay lamang. Mamatay lang tatanan. Apan ang gusto ipasabot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga diin, tinuod mo biya man ta niining kalibutan. Pero atong timan-an nga diin ang Dios anay plano sa matag usa sa atong kinabuhi. Mao na sa matag usa, naabot ang COVID, naabot ang udet, na ang kalisod, na wagtangan bagag trabaho. Tanang problema naabot sa atong kinabuhi. Atong tanawon ang Dios na ay plano na itumong para niining tanan. Para atong masabtan ang tanan o muduol ta balik sa Ginoo. Basin di ay nga diin layo na kayo kas Ginoo o gitugutan sa Ginoo nga maabot ang problema. O di ba ka gusto ipasabot sa Ginoo nga diin mobalik ka sa iya mo nang naabot ang problema. O di ba ka gusto ipasabot sa Ginoo nga mulig-on pa ang imong pagtuo. O di ba ka gusto ipasabot sa Ginoo nga diin mobalik ang tinuod nimong kalipay diha sa Ginoo. Mao ni siya ang tumong sa kalisdanan. So unsa man atong tan-awon dire, mao na ni siya. Tan-awa nga ang kalisdanan or problema sa imong kinabuhi panalangin nga gikan sa Dios. Mabot man ang panahon nga usay maglisod ta, dili mabalaka tungod kay ang Dios nagasaad nga dili siya mubiya sa imuha. Sa gubanga ang problema, tungod kay wa ka nag-inusara. Sa gubanga ang problema, tungod kay kuyog nimo ang Dios nga makagagahom. Magampo kita. Ginoon Dios niini nga panahon, niini nga taknaa Ginoo. Salamat sa imong mensahe Ginoo nga nagpahinumdum sa amo. Nga ikaw ang Dios nga naay nindot nga plano sa matag usa sa among kinabuhi. O Dios, salamat Ginoo nga din imong gipahinumduman ang matag usa nga naa mga kalisod, na ang kalisdanan, na ang pagsulay, na ang kasakit. Apan o Dios, salamat nga din naa kay tumong niini. Tumong nga makahatag og kalipay, makapalig-on sa among pagtuo, makahingpit sa amoa nga diin mahimo kaming tinuod nga imuhang alagad. Og tugot ti Ginoo, og salamat o Dios nga diin pinaagi sa mga problema, imong gitugutan nga pwede kami makaduol ug makasangpit sa imuha. O Dios, nagaampo ako sa akong mga kaigsuonan karon. Unsa man ang problema ang ilang gihambin sa ilang kinabuhi, unsa man ang kalisod o mga kalisdanan nga ilang gipanghambin sa kinabuhi. Lord,
I pray nga din ikaw ang Dios nga magpakita og milagro sa ilang kinabuhi. Ikaw ang Dios magpakita to display your power ngadto sa ilang kinabuhi. Nga din ikaw ang Dios maghataw og kasulbaran sa tanan nilang kalisod, sa tanan nilang problema. Nga din nila makita nga ikaw ang Dios nga naiplano sa ilang kinabuhi. Lord, nagaampo ako si bisan kinsa man karon Ginoo nga naminaw o nagtan-aw karon nga imo mga kaanakan nga nabugnaw sa pagpangalagad. Lord, I pray nga din ikaw Ginoo padayon Ginoo panlihok sa iyang kinabuhi nga diin mahimo siya mobalik nga magmainiton sa pagpangalagad. Lord, kay ikaw ang Dios nga itumong para niining tanan. Lord, salamat sa imong mensahe ug dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Dios.